Okay. Sayo na una sa ngatanan. Tagang tangon na ini. Magduyan ang mga tuhod. Okay, sige. Nabinagot, tonton, nagpahilig sa kapitan-pitan. Ito, open lang ang tukara. Okay, music, please. Hindi, nakunta na ko na mga pa. Pahuna. Pumunta na sila. Pumunta sa Martin. Sige sila, pumunta na. Edgrano YouTube. Edgrano YouTube.
Edgarano YouTube.